Karong adlaw mga kamoto kay mga dumi sa Mlang North Cotabato para bisitahon namo didto ang among parente side sa ako ang mama. So ako nahimong driver o perting inita sa panahon karon no. So magpatubil usa ta kay medyo layo man atong biyahe og diri sa atoa barato pa ang gasolina. So busog kayo ang espresso. Pwede ra ba gyud kaanindot sa panahon oh. So nihapit usab mi diri sa bingkahan para magdala na lang pumigbaon ng bingka para na masimaon sa dalan. Og siyempre, naputay dalhon para sa ato ang adtuan. Usa dihang hapit namin maabot sa makilala, medyo nagdagom-dagom ang panganod guys. Pero ang view diari perti kanindot gyud. Ug pag-abot na mo sa makilala, siyempre kay udto na init pod maniud to na lang pod medyaan diri. Diri nami sa karinderya mga kamoto kay naman may balon dala. So mag-order ta og sudan. Mo ni atong service gidala ang espresso sa ato aning papa. So while ga video ko diari na ay mga motor na mamaw no, sniper o raider tanawa oh. Siyempre mahilig matag motor, alisto dayon ta nakapa-video no. Apoy beat diri on na taylok. Kumanog pa niyo ito, patsi na dahil diritso at ito namin sa Mlang North Cotabato ug tiat parting kanindot sa dalan hamis kaayo peaceful kay imuhang biyahe kay wala kayo'y traffic og niabot na gid mi diri sa among giadtuan sa La Suerte Mlang North Cotabato pero wala diri ang among parente kay tuas siya siyang anak na tuas sa sentro Mlang. Followers, dito na ako, followers. So niabanti na po dayan mi og naabot na mi diri sa amo ang destinasyon. So balay ni siya sa anak sa among sa gipangita sa kuang mama na si Auntie Manay, Lula Manay. Happy New Year, Nay. So aniyas la gatabi. Alisto dayon akong anak mudula pagkita niya sa mga bata. Kaya naapod siya mga parinti diring bata og karon pud ra pud sila nagkaila. Tanawa og perting kiat na. So while paabot mi na mahuman sila tabi dito sa sulod, ako pod sige sunod-sunod ani akong bata kay na sige pugdula diri sa gawas. Kauban ang iyahang parinte na kadula niya. So dayon na po'y resort ay diares lang kilid lang balay. Pero wala lang nag-abre, pabok ang style. So baklay-baklay lang ta mga kamoto para pahilis sa tuong kinaon o makaburn tag calories. Sa pauli nami kay nahuman na gid ang amo ang meeting dire. Tapos alas 4 na po sa hapon, so layo pa ang Digos, so hinahini na tagbatsi. Salamat kay sa pagtan-aw ani mga kamoto og in town mag ride safe ta pemi.